Maayong adlaw sa tanan, dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Another simbalay nga atong sawaan ang pulong na pud sa Dios. Sa dili pa ko mo-proceed sa unahan, mga pagpangumusta ug mga pagpatimbaya sa tanan natong mga kaigsunan gikan San Miguel going to Maramag and Don Carlos. Ayaw mo kalimot mga kaigsunan nga ang atong simbalay nakadesign ni siya alang sa matag panimalay nga makakunik siya diha sa Dios sa simple nga pamaagi. Sa simple nga pamaagi, bisan wala ka nakailis, wala ka nakaligo, pero ang imong kasing-kasing nakadugtong o nakakunik diha sa Dios. Nag-ingon mga kaigsuonan sa Hebrewanon 10:25, matod pa sa Ginoo dito kang Apostol Pablo, ingon siya, ayaw ninyo undanga ang batasan sa mga panagtigom sa masigihimo sa uban. Hinuon pag ginasigay kamo, magdilig-unay, kay haduol na ang adlaw sa pagbalik sa Dios. Mo nga ang simbalay mo ni ang pagdilig-unay nato, pag dinasigay, pag pinigpikay sa baga, ingon man mga kaigsuonan, ang pag-inampuay sa matag usa. Although ang atong gathering nato sa usa ka bulan ka usara, gitawag nato og simbarangay. Mo na ang atong paningkamutan. Anyway di ay, no? Salamat kayo sa imong pagtambong sa simbarangay. Mga kaigsuonan ang atong goal sulod simbarangay nga ato ging punon ng covered court, no? Wa man gito na puno tong niagi, pero ato na siyang punon ang ato ang simbarangay. Sa tanan nga nag-apil simbarangay, ang Ginoo magabless nimo og sa wa maka-apil, pero naa ka simbalay, kabahin ka sa simbarangay. Okay. Mga pagpangumusta, dili man ko makigauban kaninyo sa simbalay, pero ang Espiritu sa Ginoo nagigauban diya kaninyo. Wala man akong presensya ingon nga inyong pastor, pero ang presensya sa Ginoo magaayo, magalig-on, magadasig, maghatag kaninyo kusog, maghatag kaninyo kadasig, kalipay kalig-on diya sa pagpangalagad. Sige, pagpakalato ang Ginoo, mga kaigsuonan, o pagpaki ang imong tapad, ingon man mga igsoon, ang imo gayod nga pagtuo imong lig-unon. Kay kanang imong pagtuo, mao na siya ang makapalong sa tanan nga mga pana sa kaaway, mga araw sa kanitnit. Panak sa imo, di nakadulot tungod kay naa kay pagtuo diha sa Dios. Amen. Before ko mo-proceed, thank you so much mga leaders namo gikan sa nagalaing mga sitio, purok, barangay, lungsod. Ang Ginoo magapanalangin kanato, mga pagpangumusta gikan kanako ngadto sa tanan nga mga leader sa simbalay o mga ginagmay nga tapok, pero nag-ingon ang balaang kasulatan, duha ug tulo ang Ginoo naa sa atong tunay. Unsa may kalainan pastor sa dinaghan o ginagmay? Ang ginagmay ang iyang kalainan nga ikaw makapokus ka diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ang dinaghan makalingi-lingi ka, daghan ka makita nimo didto mga igsuon imong amigo na kontra nimo sa una, mabader ka, makita nimo yang sa dulupan makaganahan. Nakita nimo ang porma niya makaganahan. Pero simbalay ang makita nimo ang imo rang kaugalingon o ang presensya sa Ginoo nga diin presente ang Ginoo tungod kay ang iyang pulong ug ang Ginoo usara siya nga nagkikauban na dunggan nato. Bueno, praise the Lord. Hallelujah. Magprita. Atong ipantong atong kamot igsoon sa ato ang tapad para ang panalangin sa Ginoo mulatay sa iya. Ginoo, i-bless niya akong tapad. Panalanginan mo yang kinabuhi. Hablihi yung unahon na kasing-kasing nga makasabot siya sa imong pulong. Ang imong pulong Ginoo magdalag mensahe siyang kinabuhi. Ang imong pulong Ginoo magdalag kabaghuan siyang kinabuhi. Ang imong pulong Ginoo maghatag kanya kusog, kalig-on, kadasig sa pagpangalagad kanimo. In Jesus name, amen. Atong i-tune in ang atong mga hunahuna, atong kasing-kasing ang duha nato kay dulungog sa pulong sa Ginoo nga atong madunggan karon. No? Ang atong mensahe karon mga kaigsuonan, naghisgot siya ning pulong nga nagingon, finding my self-worth by knowing Jesus. Finding my self-worth in by knowing Jesus Christ. Pagpangita sa bili sa imong kinabuhi diha sa pag-ila ni Jesus. Amen. Pangitaon na to atong bili. Kay ang tinuod mga kaigsuonan, ang atong kinabuhi, we
we are now searching. Nagapangita kita sa balyo sa atong kaugalingon nganong nagapangalagad tadya sa Ginoo. Kay kung dili ka kasabot sa imong pagpangalagad sa Ginoo, dili ka makasurvive, di ka makalahutay, di pud consistent ang imong pagtuo sa Ginoo tungod kay wa ka makasabot nganong nangalagad ka sa Ginoo, nganong gapray ka, nganong naay buluhaton sa Ginoo, muna nga dili ka mo apil sa buluhaton sa Ginoo tungod kay wala ka makaintindi sa imong worth, sa imong value, sa imong kaugalingon diha sa Ginoo. Amen. Una mga kaigsuonan, what is your worth in Jesus Christ? Unsa man ang imuhang bili, unsa man imong value diha kay Kristo Jesus. Una, makita diya sa Roma 8:1. Ingon siya din hiigso, paminaw pag maayo, kay kaning nga mensahe importante kaayo nga masabtan nimo. Pagkaplag sa imong bili, sa imong kinabuhi diha kay Kristo Jesus. Roma 8:1. Ingon siya, tungod nini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Ingon siya karon. Now, grabe igsuon ba? Kung karon ka ming desisyon nga mga lagad sa Ginoo, kung karon ka muhatag sa imong kinabuhi sa Ginoo, karon pong adlaw giputol ang silot sa Dios diha nimo. Pero kung gahapon ka ming desisyon nga nangalagad ka sa Ginoo, katong gahapon nga ning desisyon ka, mobutong adlaw nga giputol ang silot nga hukom sa Dios diha nimo. Mao ni mga kaigsuonan, yung pa din what is your worth in Jesus Christ? What is your worth? Unsa man imong value diha kay Hesus. Number 1, giputol. Ingon siya, dili na hukman sa silot ang tanang nahiusa sa Ginoo. Usaon man nimo nga mahiusa imong kinabuhi sa Ginoo? Una, mga lagad ka sa Dios. Ihalad nimo imong kinabuhi sa Ginoo para mahiusa ka. Dawaton nimo ang pulong sa Ginoo, sundo nimo ang pulong sa Ginoo, mga lagad ka sa Ginoo para mahiusa ka sa Ginoo. Kaya ang tao nga nahiusa sa Ginoo, ang iyang sala pinasaylo, ang iyang kinabuhi hininluan, iyang kinabuhi binalaan, kay ang maghinlo o ang magbalaan nimo ang Ginoo man nga naghatag kanimo o pagtugot aron ka makaduol diha sa Dios. When we are in Christ, kung naa ka diha kay Kristo, una, He sanctified you. Amen. Nindot kaayo ba? Pag abot nimo kay Kristo, iya din kang gi-sanctified. Iya din kang gihinluan. His life as payment to our sins. Ang iyang kinabuhi, ingon nga bayad sa ating sila. So that we could make us whole and give life in Him. Aron ang atong kinabuhi, mahimo ta nga whole tibuok. Mahimong whole ang imong kinabuhi. Unya, ang imo pong kinabuhi, mabatunan pod, maiya pod ni Jesus. Without Jesus, we are not enough. Kung wala sa Jesus, dili ta tibuok, dili ta satisfied, dili pa igo ang atong life. Kay dili makatagbaw ang butang sa kalibutan, dili makatagbaw ang tanan, bisan pag gwapo imong balay, gwapo imong sakyanan, gwapo imong trabaho, di gyapon ka matagbaw. Masuya gyapon ka sa uban nga nay gwapong trabaho pa nimo. Pag gwapo imong balay, pag magkaadto ka sa gwapo pa nga balay, masuya gyapon ka. Gwapo imong sakyanan, pag makita ka na lain na pong sakyanan, gwapo, masuya gyapon ka. Pero kung naa ka kay Kristo, your life is enough. You are enough in Christ. Since Jesus came into your life. Sa diha nga niabot si Jesus sa imong kinabuhi, He sees you as enough. Lantawon kaniya nga igo na ka. Dili sa mangita pa ug lahi. Sa diha nga niabot ka kay Kristo, ang lantaw sa Ginoo nimo is enough na. Enough na ning tawhanas ako. Kining tawhanas, satisfied na ko siyang kinabuhi.
Dili siya moingon, napapailain na ni. Pag makita ka ni Jesus, He sees you as enough, a complete, wonderful human being when you are in Him. Complete human being. Sa ato pa, sa diyang gilandaw kas Ginoo, ang nakita niya sa imong completeness, nga kompleto man ning tawhana di ay. Kining tawhana dapat makapaton ni sa ako para makumpleto siya, para siya pod mahimo kong ako. Amen. So importante kayo mga igso. Muna yung reason nga si Peter wala siya ning biya ni Jesus. In John chapter 6 verse 68, si Pedro mga igsuon, wala siya ning biya kay Jesus. Atong basahon ha. Ayun siya. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan. Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Kung masabtan nimo nga ang naghatag lang nimo og dako nga balyo, ang naghatag lang nimo og dakong importansya, ang nagputol sa imong tunglo ang Ginoo, ang nagputol sa imong silot ang Ginoo, silutan na ka sa impyerno. Silutan na ka igsuon sa makalilisan nga kalayo sa impyerno. Pero sa dihang nakaduol ka sa Ginoo, giputol niya ang silot para nimo. Mao ni nga si Pedro niingon siya, matud pa din himag igsuonan nga namiya. Daghan kayo ang nangundang. Dili lang karon, kundi sa niaging mga panahon, daghan kayo ang nangundang sa pagpangalakad sa Ginoo. Pero daghana. Ingon pa din ni mga igsuon sa John chapter 6, ingon dinhi, apan pipila ka ninyo dili manuo. Nahibalo si Jesus sukat pa sinugdan kinsay dili mo tuo kinsay magbudhi kaniya og midugang siya pag-ingon. Mauman gani nga gisultian ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itubot kini sa amahan. Ug tungod niini daghan ang tinun-an ni Jesus ang mibiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kanako? Si Simon Pedro miingon, Ginoo, kinsa may among kapaingnan nga anaa man kanimo ang pulong nga naghatag sa kinabuhing way katapusan. Juan 6:64 to 68. Kung ang tao mubiya siya sa Ginoo, nagpasabot lang ning tawhana nga wala siya nakaangkon o kasiguruhan sa Dios. Kung ang tao mubiya siya sa Ginoo, wala siya pagsalig sa pulong sa Dios. Kung ang tao mubiya siya sa Ginoo, wala siya ay kasiguruhan, wala siya ay pagsalig sa kinabuhi nga way katapusan nga gi-offer ni Jesus niya. Pero si Pedro niingon, Ginoo, nganong mubiya man ko nimo? Dili pwede mubiya ko nimo, Ginoo, kay anaa kanimo ang pulong og ang kinabuhi nga walay katapusan. Igsuon ko masabtan nimo ang pulong ni Kristo, di ka pwede mo biya sa pagpangalagad sa Ginoo. Di ka pwede mo undang sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay matod pa ni Simon Pedro, Ginoo, asam mi pa imo nga naaman nimo ang kaluwasan. Ginoo, kung muundang kog simba nimo, kinsa ramong simbahon nga naaman nimo ang kaluwasan. Ginoo, kung muundang mi pagsimbalay, asam mi magsimbalay nga naaman kanimo ang duwa og tulo nga tapo. Amen. How God determine your value. Giunsa man sa Ginoo pag determinar ang sa imong bili. Kay igsuon tako ka imong bili. How God determine your value. God measured your worth by Jesus blood. Ang imo di ang value, ang imo di ang bili, nasukod di ay ni siya, na meet ni, natagbo nga nakabaton kag bili tungod sa dugo ni Kristo by Jesus blood. The only achievement that makes you worth anything in God's eyes is Jesus' achievement. Amen. Ang only nga achievement, kung sa maning achievement, kanang nahimo nimo ba sa imong kinabuhi? Ang butang nga nahimo nimo sa imong kinabuhi, nga naghimo kanimong bahandianon, naghimo kanimo dako og balyo, naghimo kanimo nga naay bili atubangan sa Dios, kining gitawag nga achievement ni Jesus.
Unsa may achievement, unsa may nahimo ni Hesus, katong nahimo niya dito sa cross sa Kalbaryo. Nga dito sa cross sa Kalbaryo, iyahang gihimuan og dako nga balyo ang imong kinabuhi. Ang imong kinabuhi nga walay bili, iyahang gibutangan og bili sa dihang namatay siya dito sa cross. God doesn't measure us by our achievement. Wala ginasukod ni Jesus ang atong achievement, kay ang mga achievement, ang atong mga accomplishment dili ni makaluwas nato. Ang ang nahuman sa kinabuhi di nakaluwas nato. Ang makaluwas nato ang achievement o accomplishment ni Jesus. He loves us and care for us because Jesus Christ loves us. Amen. So makita nimo dinhi nga di ay masukod nato ang imong bili pinaagi kay Kristo Jesus. Amen. Now, what is the priceless value of knowing Jesus Christ? Muni siya ang musunod. Una, mailan nimo imong kaugalingon nga kung naa na ka kay Kristo, unsa man kining gitawag nga priceless value. Kining atong pagpangalagad sa Ginoo. Okay, naa ni siya gitawag nga priceless. Ang bili nga naa sa imuha, di na siya masukod, di maihap. Di mabayaran og limpak-limpak na kwarta. Tungod kay anaan namang kadiha kay Jesus. Ingon sa Apostol Pablo sa Filipos 3:8, dugang paniana giisip ko nga ang tanan nga walay bili tungod sa kahibalo may tungod ni Kristo Jesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayo kabililhon tungod kaniya gisalikway ko ang tanan ug giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Ingon si Pablo usa ka abogado. Si Pablo usa ka abogado nga tao. Bar top notcher. Pero matud pa niya dinhi siyang sinulat, dugang paniana, giisip ko ang tanan nga walay bili basta maangkon lang nako si Kristo. Giisip ko ang tanan basura. Ang akong kaugalingon basura. Ang akong nahuman basura. Ang tanan nga na-accomplish nako. Giisip nako nga walay value to. Basta maako lang si Kristo na akong gilagaran. Ang priceless ba? Ang pagkabahandianon sa imong pagpangalagad sa Ginoo di na way makatumbas nga salapian ng iso. Now, knowing Jesus is far more important and valuable than anything else in this world. Ang imong pag-ila o pagpangalagad sa Ginoo wala nay mas valuable pa, wala nay mas importante pa sa imong pag-ila o pagpangalagad sa Ginoo. Kanang daghan ka kwarta igsuon di na makaluwas nimo. Kanang gwapo kag trabaho di na makaluwas nimo. Ang makaluwas nimo kanang imong pag-ila ug pagsunod ug pagpangalagad sa Ginoo. Mao din nagahatag kanimo valuable, bili, balyo aron ang imong kinabuhi mahimo siya nga mamatikdan ug mailhan ka diya sa Ginoo. Ingon siya, knowing Jesus, ang pag-ila kay Kristo mao na pinakataas o pinakahabog na makabot sa tao aron maila siya atubangan sa Dios. John chapter 17 verse 3. John chapter 17 verse 3. Ibalik na ni Jesus mga kaigsuonan ang pagkaimportansya sa pag-ila kay Kristo. Kay kung mailhan nimo si Kristo, mailhan nimo ang imong kaugalingon kung kinsa ka. Di ka makaila kung kinsa ka. Muna ang tao bitaw mga igsuon, dili siya makaila kung kinsa siya nga naman. Ginapatay niya iyang kaugalingon. Muna ang tao, ginapatay niya, hinay-hinay iyang kaugalingon, kay wa niya maili kinsa siya. Mabitaw na ang tao, iyang gapatyon iyang kinabuhi sa bisyo, sa druga, ginapatay niya iyang kaugalingon, igsuon, sa bisan unsa nga bisyo, iyang ginapatay, hinay-hinay iyang lawas, tungod kay wala siya makaila kung kinsa siya. Pero kung mailhan nimo si Kristo ang source tinubdan sa imong kinabuhi. Si Kristo ang tinubdan sa imong ginhawa. Kung mailhan nimo si Kristo, mailhan nimo kung kinsa ka, kay resulta ka ni Kristo Jesus kung kinsa siya. Juan 17 verse 3. O kini mao ang kinabuhing dayon nga ang mga tao man ka,
nga ang mga tao muila kanimo nga mao ang bugtong matuod nga Dios ug kang Hesukristo nga imong gipadala. Isa mauni ang eternal life, mauni ang kinabuhi nga way katapusan nga ang tao muila kanimo. Ang pagpangalagad sa Ginoo igsuon pag-ilana sa Dios, pag-acknowledge na sa Dios. Kay kung ang tao wala siya panahon sa Ginoo, but pasabot wala siya makaila sa Dios. Kay kung ang tao wala siya panahon diha sa Dios, wala siya panahon sa buluhaton Dios, nagpasabot nga kanang tawhana wala siya'y kinabuhing dayon. Kay ang kinabuhing dayon naani sa pag-ila sa Dios o kay Hesukristo na iyang pinadala. Munang ang tao pag wala siya Ginoo siyang kinabuhi, wala siya panahon sa Ginoo. Munang ang tao kumbensihon gid nato nga katong tanan nga niangkon nga naay Ginoo, katong tanan nga mituo og Ginoo, katong tanan nga miila og Ginoo, dapat makasulod siya sa simbalay. Tanan nga mituo sa Ginoo, dapat katong atong pangutana, brad, tuo ba ka sa Ginoo? Tuo, apil ta simbalay, brad. Kay kung tanan nga mituo sa Ginoo, dapat siya muila, musimba sa Dios. Nothing else on earth compares to knowing Jesus as your Lord and Savior. Wala na'y makakumpara pa sa tibuok kalibutan. Ikumpara nimo kaysa imong pag-ila sa Ginoo. Abi niyo mga igsoon, dili ka bayran o kwarta kini imong pag-ila sa Ginoo. Ano naman ang kwarta? Pag abot sa langit, wa na nag-epek dito. Dinis kalibutan, dako nag-epek to. Pero pag abot na sa langit, ang kwarta, di na nakadupan nimo. Kanang imong trabaho, di na makadupan nimo. Kanang trabaho nimo, nga mo hinungdan nga di ka makasimba, kanang imong trabaho nga mo hinungdan nga di ka makapil og simbalay, di na makadupan nimo pag tuwa na ka sa langit. Ang makadupan nimo, aron ka makasuod sa langit, kaning panahon nga imong gigahin diha sa buluhaton sa Ginoo. Tinuod na mga igsoon, daghang mga tao karon nga mahisgot na ganing simba, di sila mo simba. Ay, human simba, nga kwarta ba dahi ko? Pero sila kay balo igsoon nga ang pagsimba, mauna siya ang pinakadakong butang nga nakabot sa tao sa buhi sa siyota. O kanang pagsimba niya sa Ginoo, maunay basihanan sa Ginoo nga siya may apil dito sa gingharian sa Dios. Ayaw i-underestimate ang pagpangalagad sa Dios. Simba naman, simbalay naman. Ayaw i-underestimate, ayaw ipakawalay bili ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Ano man, ay awat sa uban igsuon na kaya ra kay nila absinan ang simbalay, kaya ra kay nila balibaran ang simbarangay, kaya ra kay nila absinan, purwa sila kay balo igsuon nga pag abot nila sa langit ang mudupa sa ilaha kining simbalay nga ilangi. Si Kristo nga mo'y nagsugo og simbalay. Knowing Him and being known by Him was the most important thing in life. Ang imong pag-ila sa Ginoo, maunay mo determine nga ang Ginoo nakaila nimo. Ang imong pag-apil sa simbalay, maunay mo determine nga ang Ginoo nakita sa imo. Ang imong pagpangalagad sa Ginoo, mao'y nagdetermine nga ikaw nailhan sa Ginoo. Ug maunay pinaka-importante sa atong kinabuhi. Kanus aman si Lord, nag-start siya nga ang imong kinabuhi mahimo ng valuable sa iyaha sa dihang ang pulong sa Ginoo ning abot na sa imong kinabuhi. Sa dihang ang pulong sa Ginoo ni abot sa imong kasing-kasing. Amen? Lucas 8, versikulo 12. Ingon siya, ingon siya, ang binhi nga nahulog sa agianan, mao kadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa, og misakmit niini, og misakmit niini, gikan sa ilang kasing-kasing, aron dili sila motuo og maluwas. Grabe ang yawa mga igsoon. Gusto gid sa yawa nga wala gi malangit. Mao nga dili gusto ang yawa nga mopuyo ang pulong sa Ginoo sa imong kasing-kasing. Sa Lucas 8:12 nag-ingon dinhi nga sa diha nga ikaw naminaw sa pulong sa Ginoo, ayaw gyud paglimot-limot. Ayaw gyud igsuon pag lingi-lingi nga masayang ang pulong sa Ginoo. Kay dili gusto ang yawa nga naay motuo sa Ginoo ug naay maluwas.
Ingon siya dinhi, gisakmit niya, gikuha niya ang binhi nga gipugas sa Ginoo sa imong kasing-kasing kay dili gusto ang yawa na ikaw maluwas og malangit. Igsuon tabangi imong kaugalingon. Tabangi imong kaugalingon nga maluwas ka pinaagi sa paggahig panahon sa Ginoo. Tabangi imong kaugalingon igsuon. Tabangi ang imong kaugalingon. Amen. Isitol imong kaugalingon diya sa Dios. Ano man, importante kayo sa imong life nga ang imong kinabuhi maplastar yun diya sa Ginoo. Wala lain pa igsuon nga remedy nga ang imong kinabuhi nga naman ang yawa hangtod karon wala na otro. Kay ang yawa di siya malipay kung maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kay nakahibalo ang yawa nga kanang pulong sa Ginoo nga imong nadunggan, imong gipugas, imong kasing-kasing. Maunay hinungdan nga mutuo ka sa Ginoo. Maunay hinungdan nga mga lagad ka sa Ginoo. Kanang pulong sa Ginoo nga gitanom ni pastor, gitanom sa imong leader, sa imong kinabuhi, maunay hinungdan nga mutuo ka sa Ginoo ug maluwas ka. Pero dili gusto ang yawa nga maluwas ka. Munang usay ang yawa igsoon bisihon kaniya. Ang yawa bisihon kaniya sa trabaho. Daghan kay lamo-lamo ang yawa pag Domingo na. Daghan lamo-lamo ang yawa. Pag naibuluhaton sa Ginoo, daghan lamo-lamo ang yawa. Daghan ang yawa mga pasimang-simang so nakuna na to aron mawala ta dias bulhaton sa Ginoo. Pero sultian ti ka igsuon, sugod karon sukli ng yawa, igno nimo sa ikaw Satanas. Di nakakasakmit sa pulong sa Ginoo nga gitanom sa akong kinabuhi kay sugod karon maninuod nako sa pagpangalagad sa Dios. Sugod karon maninuod nako, sugod karon tumano nako ang pulong sa Ginoo. Amen. Kanusa man ang tao maka-encounter sa Dios, sa diyang motorok na ang pulong sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa verse 15, ingon siya dinhi mga igsuon, ingon siya, apan ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, maog kadtong nakadungog sa mensahe ug sa kinasing-kasing, midawat ug mituman niini og mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Tanawa, igsuon. Dapat mahimo ang imong kasing-kasing nga maayong yuta. Aron ang pulong sa Ginoo nga matanong dito, mahimo siya nga mupadayon. Una, sa dihang natanom ang pulong sa Ginoo sa maayo nimong kasing-kasing, nidawat ka og butuman. Butuman ka sa pulong sa Ginoo. O mapailubon nga nagpadayon. Wala nagdasig ang Ginoo nga mosurinder ang tao. Wala niya gidasig, surinder mo. Wala, ingon siya. Dapat mapailubon ang inyong pagpadayon. Magpadayon ka upan sa pailob. Magpadayon ka hangtod na mamunga ka. Unsa ang bunga? Bunga sa pagpangala, pagsimba, bunga sa paghatag, bunga sa bagong kinaiya, bunga nga tao nga imong na-invite diya sa Ginoo, imong na-disciple diya sa Ginoo. Daghan kay bunga nga ma-produce nimo kung maayo lang imong kasing-kasing. Kung masabtan lang nimo ang imong kaugalingon nga importante ka sa Dios, nakita sa Ginoo nga dako kay kagbili kaysa mga butang aning kalibutan. Usbon ako mga kaigsuon palangga ka sa Dios. Usbon ako mga igsuon, ayaw ipakaubos, ipakaminos imong kaugalingon kay pinili ka sa Ginoo. Gitawag ka sa Ginoo ug makakaplag ka og balyo diha sa Ginoo. Diha sa Ginoo ang imong kinabuhi dako kay bini. Ayaw biya sa Ginoo kay base unyag masindikato, base unyag igsuog mainggaw ang imong kinabuhi kung biya ka sa Ginoo. Ipiyong imong mata igsuon kay magampo ko, Lord, di ko mo biya nimo. Lord, magpadayon ko sa pagpangalagad nimo. Kay ang naghatag nako og dako og bili, ikaw nga Dios. Bosa, Lord, dili ko muundang sa pagpangalagad kanimo. Hangtod sa imong pagbalik, Lord. Hangtod nga ako may kusog ginhawa, dili ko muundang sa pagpangalagad nimo. In Jesus' name, Amen.